Ay langga, ari kami di sa may Port San Pedro Na naman. Na naman, kagabi, ari kami di sa mga past 10 o'clock sa gabi. Subong, ano, oras tay? Alas 5:30. Alas 5:30, ari kami diri subong sa may Port San Pedro. Pag tulukan nyo langga. Kadamong tao. Wow! Karon pag ina madugangan, pag ina ang tao karon nan dynamic sang bye-bye tulokon. Eh, may sa dagat nang diyan galumpat-lumpat sila yaw. Oh. Yan. Okay. Nakita nyo ang mga katauhan, damong tao. Yan. Sang una, dira kami nag-date sa akon bana, dira sa ginapungkuan da oh. Sang duwa nga na oh. Dira kami permi. Bisang gabi na, nan. Nice, nice. Nami. Bay natin imong mga migong nga mga siman. Huwag na, napuli na to sila si Buda, yun tay. Salamat pinagtulong sila. Nga manaw. Nakuha na ng mga udong sa Lilo. Oh. Para may mga bagong abot na mga bikers. Mga bikers. Sikat na di sa mga kabataan na bikers. Ano ang rason nga maging mayo imumod ga? Depende na sa imo. Ti, anong taka ihiluton taka? Tapos, Kagi kape kapo ng imuulo. tapos, Tapos papapaon mo kamot. tapos, Kanta ka. wala na, tapos. Yan ba lang kung anong gusto mo gidya? Kaya ginapabitin-bitin mo pa ko. Siyempre eh. Kinanglan ko ang Ano? ko po. Kung kupanta ka sa hindi ka ginawa. Wala ka na din kupan. Nag-exercise ka gaaw. Para sexy ako para sa panulukan. Para magkamay ka, mag-sexy ka. Para magamay. Ako bala. Ano yung moon ba? Hindi ka nakapagpakaunon. Patay na ko to karon. Gamay-gamay lang. Okay na. Kapuli na kami. Downtown. Nice. Report sa Pedro. Downtown. Okay na. Ang bana ko nga rider and ang asawa niya nga vlogger. Riders and tandem. Riders in tandem, yeah.
ako